So karon mga buddy, sulayan na to ni ang surfboarding diri. Kung kahibalo bagwa ni or dili. Go, ikaw sa intro. So karon mga buddy, nindot kay ang panahon, murag nindot kay ang balod. Manuwak ta og surf. So karon mga buddy, tanawan ninyo ni. Usa ra ni kabata nga badyaw diri. Ya buddy, muna atong lifeguard nga atong gibayran diri. Bunal. Hindi ni mawala atong amigo nga IT expert diri. Kay mao man ni ang tagiya sa SUP. So karon mga buddy, mo ni atong balod diri. Tan-awa ninyo ni kung unsa kanindot atong palibot. So kung ganahan mo musuri diri mga buddy, kompleto naman. Pwede rin mo mugamit og surf or SUP. Nya mga buddy, tan-awa sa ninyo ni unsa kanindot ang balod. So mao lagi to mga buddy, panuroy na mo diri kay para maka-experience mo ingon ani mga buddy. So karon akong amigo nga si Argo na pud ang murage mga buddy. Tanawa ninyo ni. So karon mga buddy, ako na pud unat alright. Nya kani mga buddy, pinumdum sa tani. Sulayan na to kung madala pa yun ni sa EGT. Gago. Nya mga buddy, ikaw man na ni pinumdum sa tani. Kita ba ato mga buddy? So karon mga buddy, sulayan nato ni kung unsa kanindot ning SUP ay ST surf day ni mga buddy. Maong stipot lang mo diya mga buddy. Ug tan-awan ninyo ni kay mao ni akong ganahan nga exercise diri. So diri dapita mga buddy, nangita pa kog balod diri para akong bunalan mga buddy. So diri na dapita mga buddy, tanawan ninyo ni digid ko kabalo mga buddy. May pay matulog na lang ko ani mga buddy, hinansya pa kog muta ani. Maong last na ni mga buddy, kay muuli na lang ko uton naman kaayo. Gago. So mao na ni, digid ko kabalo aning surfboard mga buddy. Maong mobalhin na lang ko sa SUP. Karon mga buddy, kami na po duha ni Carlos ang musakayan ni. Kay mao man ni ang tagiya sa among dagat diri. Maong ikaw sa ibog side ako, kay mas maayo pa ka kaysa nako. So tanawan ni mga buddy, gisabayanan namo ang mga balod diri. Maong tutuki na mga buddy para makat-on mo kung muan ni mo diri. Kay grabe kalingaw among lugar diri. Maong ani na mo diri mga buddy. Kay dili ra surf SUP ang naa diri, kundi makasayaw pug mo ani. Relax mo diya mga buddy ha, kay mangita sa may balod nga nindot. Kay kung wala may makitaan nga balod nga nindot, ipuson to ning palibot niya mga buddy. Wala man makita og balod nga nindot, puson na lang ni namo among SUP. Ug mauli na may mga buddy. Paano masabi? Bunal.